kapo, alas 8:30 na gyud sa kagabi nun. Live gyapon na karon sa tuwang Facebook kapwa. Palihog lang kong search o i-follow ang Michael Space Ling. Alright, dahil sa tuwang Facebook or fanpage account 907 Michael Datling sa kuwang sparring partner. Nasayod naman kayo? Na-memorize na ni mo yo? Ikaw lang ka. Ay, sige yo, gabi po katapulan po doon. 907 iyo datonyo. Kapag magagwanda, namdamata nga ako ang kwan, fan-page na ko. Sa unang panahon, ang mga fans man ko, doon lang. Doon lang dito sa kuat, sir. Di mo katantong ko ano? Ala, sige. Di lang tanto. Niya karon, padayon tayo. Okay, pabati ta 09101085-215 niya to ang text line. Sa mga kapwa to, doon mga pangutana, ipanukad na ng inyong mga tagsa-tagsang kaugalingon sa pagpangutana. Karon kang iyo to nyo, kay iyahan ng tumagon. Sige mga po, pabati naman. Ito nang basahon ng inyo mga mensahe kanato karon. Samtang nag-okay-okay pa ko diriyo, diya sa muna nagpag-greet. Ay, ikaw lang basa yun kay ako sa manang i-search ni mga kapwa natong adunay pangutana sa imuha karon. Sige na. Greet me dere. Sana, Aurelio, Babe, Mama, Bebe, Bebele, o Jandi, Sumbilon. Gikan ni sa Rex Sumbilon, sa may gabi ni mo diha sa. O gaipon sa ni Josephine Delpino, Sigwe ba ni? Ala, sige, mayong gabi ug daghang salamat sa pagpamina kanato karong kapwa. Ani ang mga kapwa natong nagpadala sila mga mensahe karon yo. Sige na, basahan na na. Nagaingon nga maldita daw kaayo ko. Pero ang mga nagasulti, ang mga taong wala nakaila sa ako sa may matubag ni mo ni pangutana karon yo. Sige na, kabaw ba ka? Lagi mga tao nga judgmental kayo sa tanan, no? Pero, maayo na ang ingana. Ilang tanaw ni mo para dili sila kadool o mangutang sa imo. Gusto jud ka daw may pangutangan kanya. Ala, sige, kung mo na imo ang gusto kapwa, di malikayan na yung mga sobra ka close ni mo mga friends, ikaw gyud ang ilang first priority nga duulan para utangan. Ani mabod sa dio. Ako mga classmates sa school, kusog kayo mangopya sa kuha. Pero usahay ila akong ginabuli. Unsahon man ako ni. Uy, ginabuli sa iyo para lang makapangopya. So may matubag ni mo aniyo. Kabaw ba ka mo nang ginabuli kanila para imo silang ipakopya. Palaban di kasi mo hang mama para mahuman ang istorya. Diretso na gid sa mama yo. Okay, kung mo diretso ka sa inyo hang teacher, bas hindi pa katuhan. Kung mo diretso po ka sa inyong principal, buot-buot ka na, diretso kag principal, di ka mo doon sa maestra. Konyo, diretso guidance yo. Una ng guidance kay hadlok na diya. Kaya yung guidance dyan, mga ginay ko ando, kining kuwang ginakahadlukan sa unang panahon nga estudyante pa ko. Ano man yun? Dakay worst experience? Di lang worst experience. Horrible. Horrible, ha? Nakay mga inganang word, ha? Anong hadlok man kayo mo experience itong sa unang panahon? Saan tumanday? Pag-guidance lagi mo day. Unya karon kay para masilutan may gipalimpyo mi. Okay lang to. Unya karon pag panghinlo na mo sa guidance, gipaguna pagin mi. Utong tutok. Aray! Mo na, tagam jud ko atong time di nagyug ko mo usab. O nang pobya nyo kayo pag sulod ka guidance yo. Kuan ko, dagaton ko. Yawan ni mo, no?
Og di ay, mayong gabi ni Sweetie Joy, Evelyn Sitar, happy listening kanimo, Villegas family. Dagang salamat. Ay si Ice, wala tayong oras kapwa para magpadayon pa. Before we go, anya pang ubad sa mga kapwa na to nag-text. Actually live to mga kapwa na to nagpadala sila ang mga greetings no sa ato ang Facebook karon. Okay, nag-view ka na to. Okay, maayong gabi diha. Alright, maayong gabi po dyan ninyo kapwa. Dagang salamat. Greet na ako si Shaina Remotadyo, happy listening. Request lang kong song One Call Away, happy listening. Dagang salamat diha kaninyo kapwa. Wala tayong oras, musunod na si Papa Jack siyang programang TLC. Ako na lang ang inyong ubos ng galang kanunay nagpaubos kaya ang lamihan tuwa sa ubos. Ito po yung DJ Mike Giling Kauban, ako ang sparring partner. Ako, ang ino problema, Playboy! Ako, si Iyot Tanya. Goodbye, Pampilo, goodbye! Ay na mga po, patong na ko sa inyong lola. Gani!